Social day nga naon pagkaon dayo ang trapo ilaon trapo sa wayong laong day laong mo na ikaw sundog ba sundog nga ni pagkaon social kay ko pili ako tibil ako kupi ko asa gamito na kuan pag kung mamansahan laor mamanggaw laon tagaw man gud niya ako mga kaiban mga kagusok no. No, di man sa ini, di man sa paay butang diri sa liog. Mo na final na procedure. Dili kay kukiri ako. Kukiri ako instructor man. Mo ning perfect na pagbutang sa liog ang kuan no. Duha man gud naka option. Ini sa diri. Oo, ang perfect lagi diri sa liog. Oh, biya guys, ini ako kay ban sa kambal. Tapos sa kambal lo. Ang kana mo ko dira apa isang bata. Bata man sa ko. Ini ko na si Jadep, dua ko na yung klase. Ibulang ko sa paa, ini, pili ko na sa liog. Ito hindi sa liog, ang bata ko no. Di ba kagusok bata pa ko, di ba? Ang mga kagusok. Sipog-sipog po. Nga pangkaon pang sosyal. Kasi pangkaon sosyal. Nga pang sosyal. Na di mao kay bitay. Nagbitay. Di mao ang pangkaon sosyal lao man gud pangkaon sosyal ko. Lao pangkaon sosyal dili nga na. Laong pagkaon sosyal lo, dayo laong grab meron sila ibutang sa baba laong sosyal. Ina ba laong sosyal. Kung pinobre na kaon laong na sila dayo. laong doble. Yan mga kagusok. Yan gabi mga kagusok.